1/4 tulo ka buok nga power tools. Asa ka na goy? Ato na i-try ug tinuod ba ni? Ato i-unbox ug atong testingan. Shout out sa tanang mga mananap sa earth. Let's go. Atong i-check. Kasi kuha mo ko siya boy, barato ra ba? So ato i-check yung legitimacy kung dito pa siya o quality. Kasi ako mag-DIY goy. So para sa mga DIY na activity. A moment of truth, ang laman. Natay grinder. Tignan mo naman goy. Yan, natay grinder goy. Ayos. We also have JigSaw. So ito yung last na item niya goy. Electric drill. Try na to ni grinder. So yung JigSaw, nasa yung switch direct. Dito yung switch niya, so safe. So ito ko moment of truth. Last tool is the electric hand drill. Di ko lang alam kung sa'y gamit niya pero ayos din. Siguro kung magbutas ka na ganakag balance ang buslot, nasa ani. Okay? Alright guys, let's try it. So stay tuned nga amo ni testingan in drill makoy. Anyway, napod siya mga free guys. Mao niya sa drill na mga bala o kaning pang grinding stone. Also sa grinder nata ni siya. Mao niya mga basic tools sa grinder. Also sa JigSaw mao na yang mga freebies goy. Quality wise sa ato ang power tools okay naman ang yang plastic nya. Okay pod ang tuyok sa ato ang grinder. Same sa drill, ayos din. Ni brand niya ako napalit goy, Firo. Nya mao niya ang JigSaw. Before na ako gitesting ang JigSaw goy, ako nagilisan niya ang ipon. So ako na ni try ang ato ang mga tools except sa grinder goy. Next time na lang ako ipakita kay wala man ni grinder kani akong project god. Okay, enjoy. For info tayo goy no, newbie pagay ko paggamit ani mga power tools goy. So di pa jud ko hanas pero ako gyud nagkat-onon goy kay para madali akong trabaho sa pag DIY ba diri sa balay. Mao na yung result sa JigSaw na to goy. Nindot siya cut kaya akong gilisan ng iyang blade kay kato yung stock nga blade bati manggod nya mao na akong project goy kani nga
bed frame nga guba. Ako ni siyang i-restore goy gamit ato ang mga tools nga gi pamalit. Now let's try the electric drill. Kaning electric drill, kaduha ko nabalian og drill bit kay sobra kusog yung RPM niya, wala na ko malak og tarong. Siguro luag lang gyud ang iha nga panglock, mao gini nga kuan cons nya kani direct na lang nako ang screw head og butang sa drill bit. Okay naman siya goy, kusog man yung RPM so nilubong gyud siya. Ako pag gitry ang jigsaw sa 2x2 nga kahoy goy, dili siya nindot og agi. Makuan man siya goy kanang nasa mga wavy parts ba. So ako na lang siyang gi-handsaw. My final verdict sa ato ang napalit nga power tools. Sa iya nga price nga 1.4, okay kay siya goy. Significant gyud ang mali sa imong nga trabaho. Iba pa rin ang branded goy, nindot pag ito siya og kanang quality. So ang imong trabaho ato mas nindot pag yun, nindot og precision, nindot tanan. Pero anyway, kung DIY lang naman, okay naman yan ang napalit goy. Ayos kayo, pwede na kaistanan. So kani goy ang ako ang gibarnishan nga atong gi-restore nga bed frame. Salamat kay goy sa pagtanaw. Like, subscribe and share sa amo nga video goy. Thank you.